and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gipenongduman ni ubita si Estela nga birthday ni Michael og nangumpra siya apan wa mo pakita og interes Estela dihang nakalakaw na subita anong balik sa iyong panumduman ang mga pagitabo sa iyang kinabuhi. Tuang tanan ko kwarta sa bangko. Di abay ako, good. Sige day ha, kadali ra ko. Birthday ni Yaron. Di ko malimo. Humanas sa buwan kapin sa ilang kipuhat karako. Nasayraan ko na lang nga. Nagbunga ang ilang yawan ang kipuhat na ko. Mga demonyo! Hala, ay! Naglabay naman sa si Ma'am Estela sa mga butang sa kwarto niya. Hubog na sab siguro ron. Ay, dili lang ko manghilapot ay. Si Beta na lang mahibaw niya inig-apot. Hapit naman siya mapuang, uy. Labi na kay sigil lala sa bino. Ay nang tuding. Oy, Dong! Ay, maayo kay Lia ka na. Ay, si Mama ni mo dong ay. Namuak na sab sa mga butang. Hubog na sab na. Si Lola. Ay, kanang nangumpra, Dong. Ay, tuod ay, Dong. Happy birthday, Dong, ha? Salamat nang nahibaw day ka. Ay, kisultihan kong lola ni mo. Mangumpra lagi to kay lutuan ko kanit lamiang pagkaon. Dali ra to siya mangumpra. Adto atos mama mo dong kaw, lakaw. Sige lang. Mingaw na lagi. Huwag na magpanha si mama. Siya makikibuhat. Yan ako tungod siyang kwarto. Naghilak siya. Tuktok ko na ko. Ayaw ko sa mukha siya. Pasang di ko. Di siya pasamok. Bisan si Lola Bita. Musa mo itong aking kisulti niya. Sa magibuhaton ako nga, mubati na si kaluin ako. Isip iya kaugalingong anak. Sa magibuhaton ko. Nak, may tambungan di akong meeting ron. Gisong ko ang mga tanang namuyo dinis atong dapit nga patambungon og meeting dito sa barangay hall. Ay, di ay ba, Ma? Naon na mo gimulan ako diha nga mga uniform nimo. Tiwasan na laglaba, waswasin na lang. Mga puti ra ba na. Wa man kay klase ron kay Sabado man. Ay, kuan sa day, Ma. Nalimot kong sulti nimo. May meeting sa me. Bahin na sa mong projects. Pero laban ko nagtiwas ang gihumula nimo. Iyahay di taglakaw ron. Tingalig unsa ng mitingan ninyo ha? Mama, sad uy. Hapit na baya kumahuman. Ug matuman na ang gisaad ko nimo, Ma. Nalipay ko anak. Og tuod ay. Atong usang adlaw ba? Nakita mi si Rafi dito sa mall. Naggroceries ko. At tulsab nga dito siya. Di ay. O niya? Giagda kong mirinda. Pero ni balibad man ko. Gipa-take out gid ko o pizza pie. Og tulo ka slice nga cake. Para nimo. Limtano naman gid kaayo ko day. Oy. Nadia sa ref ay. Wa man na kumaon sa kay naaman sa ref. Akan aon niya na. Sige, Ma. Sige, mag-ilis na lang ko day. Aron makalakaw na ko. Sige, Ma. Padayon lang. Ako na'y pahala din ni. Unsa man kang orasa mo lakaw? Human ako glapa. Malakaw na ko. Nya, panirado din isbay, ha? Oo, Ma. Magdali ko guwas pa sa hinumulan. Aron makalakaw dayon. Birthday ron ni Michael. Salamat kay makalukar mi. May meeting si Mama. May pasangil lang sa kung doon ako'y meeting. Pero, uwa ko ikahatag nga gift niya. Uwa man ko enough money. Birthday kiss na lang, good. My good ning microwave da kay dali rag makaluto. Ready naglamesa. Ay, hitsas ng pagkaon. Ni ay pansit, chapsoy, ug lechon bili. Ug ni ay cake. Antuon ko ng akong apo. Lola?
Happy birthday, Apo! Kiss si Lola B. Happy birthday! Mwah! Ay, si Lola. Thank you la. Humot, gudaron la. Andam ng pagkaon. Dali na kay humanatog kaon ang mga sakop na sa nato din. Dali na. La, si mama ba? Nagilak matog maayo ganina. Magigsulti unta ko, na lang kay nagtuo man siya nga ako'y nanuktok. May badlong man nga di pasamok. Bisan pag ikaw ang iyang pagtuo. Sa gikaingon ko na ni mo, Apo, sabto na lang nato siya. Magubot man lang kung supakon. Sige na. Uy, pulos na ni mo paborito ang akong kiloto, ha? Og may cake, pakyod. Pag-wish siya dayong blow sa kandol, ha? Huwag mo ko lang i-wish, Lula. Naunta, makato na pagmahal na ako ang akong inahan. Muabot na, Michael. Magampo lang taana. Sige na, dali na. Init pa ng pansit og chapsoy o og lechon bele. Pahimutang na dali na. Kita lang unay mag-atbang ron, ha? At doon ko kasi mama la. O bitaw siya may baho nga ako'y nanuktok kanina. Ako siya agdahog kaon la. Ayaw na lang. Ako ray may bao niya niya. Basin og mawad-an kaganas pagkaon. Kita na lang diris komedor kod. Happy birthday, Apo! Kaduha ka na mo great na ko, Lula. Ay, nindo taon-taog. Niya pa akong girlfriend, Lula, no? Nahigayo na. Naibaw siya nga birthday ni mo ron? Oo. Magkita ang mga niya. Nagsabot naman mi. Ay nga, nung unyaon pa man. Panihiahin noon siya. Ay, tawagi. Imbita ha, aron makita ko sab siya. Paniha! Kalugar tawag na. Salamat ka makalugar sa kong tubag. Wa si Mama. Hi! Happy birthday, Michael! Thank you, Em. Iron ka. Di asabay. Ikaw? Sabay, Sab. Mahimo ka og dapiton tamong duha si mama mo. May giandam si Lola nako. Magisulti ko niya. Wa man dili si Mama sa bahay, Ruin. Ako ra. Makita magkato niya. Oo, pero mas nindot yung datog magkari ka sa bahay. Kuhaon ti ka diha. Kuha ka si mama mo. May kibuhat pa man ko. Humanon ko sa niha. Unya na lang kuit. Sa mall lang ta. Pero una ta mga ta sa mall, manimbasa ta. Okay. Ato lang ta mag-celebrate sa mall. O ang atong sabot, magsinita. Ni promise na ko. Sige na. Sige na ha. Gusto kong madali akong kibuhat. Bye na. Love you, sweetheart. Bye. Mwah. Excited si Michael sa mong panakita. Salamat, Lord. May time siya kagyatak na mo ni Michael. Busog kay Kulula. Thank you kayo. Ay, gamay ra ba yung imong gikaon? Panitras lechon ang gikaon ni mong chapsoy. Mag-date sa meron si Ibili, Lula. Mangaon mi dito sa mall. Dayon, mananaw mig sini. Oh, makalugar na dahil siya kuyog ni mo. Mo may pagtuo siyang mama. Nga wala mi magkita. Wala na magsulti. Mo na gipatuoy ni Emily kang mama niya. Unya pananglit og mahibawan gud mo, Apo. Oh, hapit naman siya magkahuman. Tigali, higayo na unya na nga manlakaw mi. O di ko siya makadawat ako. Muna nang higayo na nga kami na magtuman sa mong gusto, Lola. Maayo magkudunta og ayuhon lang og sabot pa. Ngano bang wa man sa kamauyones iyang inahan, uy? Nausap si Tita Doreng, Lola. Diyang gikailan niya si Rapi sa munti. Di auto manggod, anak magsapian. Di regalo pa og bisitahan si Emily. Mao pa. Matapobre na ng inahan niya. Nausap na siya diyang gikasod niya si Rafi. O kanunay magdagregalo kung madto sa ila. Kung mao na doong, ayaw pangitag problema. Uy, samtang sayo pa kalimtis, Emily. No, Lola. Dili ko ka na mabuhat. Ingon mausap si Emily, Lola. Mahal na mo ang usag-usta. Hustong higayon lang ang among gipaabot, Lola. Kana lang.
Imiyat, wapa mo bangos, Rafi? Pukaw, abe. Huwag ko na musod siyang klase. Laruhon ko ning gibuhat niya. Ay, wala pa man maulin, sir. Kaya wala pa man diyan. Gidala niya slak dyan. Usa? Asa dayro na siya? Bangag sa ilong. Ako ang ilo. Animal gining Rafi. Sir, kan malaman, kalma. Kay, spoiled man kung kayo na yung anak. Wala man ng pito dahil sa bata pa. Maupos di ganing pailog ko. Hinginlan ko gina. Nag-usik, nag-usgi gasto ko niya. Unya ka lang. Wala palibak sila. Siya na kanan. Sugato na ako sila. Pasudlaw niya sa kwarto ko. Adto ko maging istorya niya. Padali Imyat. Sir! Uy, hala! Naan sa gauto, dang! Nalumping man kini. Nabangga ka. Ay, kung pangutan, anang. Tanawa lang nang nakita mo. Mayo na lang kay auto ang nalumping. Dili ang akong naong. Dong, kahulat si Sir Nima. Pasudlon ko nung kas kwarto. Tugo na ko eh. Oh, Kapoy. Ingna siya. Dili pa ko makigsulti niya. dang! Habog ka? Murag hubog tanaw nang. Pero, ato asa to study ni ma. Gisapod rin ba to? Nasuko to? To siya kwarto. Pida, unsa ka man sultihan nang? Nadili ko makigsulti niya ron. Matugo. Rafael! O, na. Abusado ka na kayo! Ano daw? Kapatid ka, sir. O, sir. Murag hubog. Sir. Naupos na kong pailog niyo! Sir, mura na ba ni si Kuko? Ayaw pa butang nga hingin lang, tiga! Mao ba, dad, ha? Alright! Sige, hinginli ko, dad. Pero ihatag una ang akong bahin nga akong masunod. Wa kay masunod! Tungod kay dili ko ikaw anak! Sinagup ka lang! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!